Ay nako, nahuman na ginato ang ato ang pagsakripisyo sulod sa usa ka oras kapin ngawa ta kakuha booking. Karon mga idol natin nakuha karon ni sulod sa ato ang request ni. COD 450 for 2 packs goat milk, 1 set sirens with nipple. Kasi go order deliver to Santo Niño Village, Banilad. Na, sorry. Deliver to Santo Niño Village. Santo Niño Village da, binaw Santo Niño, nga Banilad. 158. So tara. Ay nako, almost 1 hour tayo naghintay mga kamaks bago tayo nakakuha ng booking. So check kaya sa may nakita ni ako. Okay. Tara. Grabe, almost hapit siguro ta mga hapit siguro 2 ka oras gahuwat ning bookingan mga idol. Kinlagi location na to no, grabe tang layo sa location karon niya naapagita na sa location nga grabe kamingaw. Ay nako. Nakapahay nako na lang gitaan ning buhata mga idol kay mao lagi. Pasingawa sa area nga ato ang na-drop offan. Tanawa na pod kay ito na sa dang langit mga idol, murag padong na sa tay mauwan ron ba. Mala mayrag muuwan oy. Tako may biyahe ni grabe mingawa. Sige, uwan ba? Tara magpaha. Nasa ni mga booking ron. Block 4 la 13. Isang na siya dure. Block 4 la 13. Asam niya mga kuan mo naka. Block 4 asi kuan dire. La 13. Block 4. La 13. Tapos likod, wrong way. Wrong way ni. Likod na ni 4. Nga 1 to 19 man ang face. Na sa likod. Ikaw mo left turn. Sige, thank you. Pikas ingon siya ingon ang guard wala daw wala na sad pagka jud ay Block 4 la 13 Block 4 la 13 asa mo ni 14 basta gani Tara, Block 4 la 13. Hi, yes ma'am. Mayong hapon ma'am. Arnel? Ilang kwarta, sir? 450 sakto ra? Exact na po, sir? Oo. 450. 1, 2, 3, 450. Receiver ang book ni mo, sir, ha? Sige. Sir, kabuk mo kung mabukok COD basta gawas na pala po. Mao. Labad na ito. Saan siya? Duha ka goat milk o Isa ka nila, sir. 1 seat nga sirens? Duha ka goat's milk powder, sir. Isa ka sige. newborn pet feeding kit. Mao na siya. Ayun lang eh, butang doon sa makina, sir, ha? Sige ma'am. Kaya madaot ang gatas. Sige. Ay, 450. sir, picture. Ay, wait siya ha. Dito sa sir ha. Wait siya ma'am ha. Sige sir. Sige ma'am, thank you. Harold ka dira isod mga kamags. So tara, let's go. Alright. Ay, may hapon trip. Sa may siya sa Tonina Tricygo. Deliver to Santo Niño Village, Banilad 8, Loro Street. Ay, di chef. Chef. Walang taon lang helmet ha? Ang tangon? Oo. Kalam mismo. So murag dire ra kita dapitan mga kamags kay bawal di mag-helmet dire. So update na po ta sa atuang kuan. Drop off location dire na tataman.